pagkamalasa. Oh, ang biring na. Wala na biring ha. Palaganon ko ni way biring-biring. Palaganon ko ni. Way biring-biring. Ura ni way biring-biring ha. Sa resulta mga matay. Man. Malas gidi malas. Man. Tao daw. Wa na taod. Biring. Awa. Di ba? Pamahala na gabali pa jud mo ni resulta nis mga problema ba nga wa tag buhat ibuhatan tag di maayo resulta kira na kay anak ngita kina na way biring-biring nga okay na mudagan na way biring. Dagan na update ta kung asa ta kutob ani ron. Logon gyapon, logon. Way biring-biring. Abot lagi hapon, bahalag guba itong motor dito sa Bongdo, pero pagbalik nato nag-abot lagi tao sa tuwa. Natadre sa tawa, thank you Lord, kaya bisag way bearing na itong motor, nag-abot radre. Bahalag hinay-hinay, pero naabot lagi yun, basta kanunay. Bearing, ngawa na juga. Lagang nagyapong ka motora ka. Laban nagistagya motor kay sus watay kapoy kay gagak layo kayo. Pero kaloyan abot ta dre. Abot ta dre nga city.
Sa guay bearing, nituyok lang niya po. Lagwabol basta kay nituyok ang ligid daw abot kita sa tuwa. Gikat tagbong do way bearing abot ra diri sa sayaw. Kay hina lagi nga tuwa kay sus. Pikat na sa daan eh. Ingno sa gabaan. Okay ra. Okay ra. Pilar ay kuan abot na gyud. Dito ko sa atbang wa. Ang kinaatbangan gyud dito na kasadang kaputi ba. Diha ko dapita. Tuyok na dito tuyok. Na. Kaloy ay gitawon, abot gitawon. Tulis balay. Kaya rin guba ito motor basta kaya ang driver di lang maguba. Okay lang masakitan basta kaya ang motor ang yasutor di siya. Ay nako people. Abot ako. Abot ako. Dari takut to ba?